Di ay police o construction painter angol human man nagganasmag ang ilang mga motorsiklo dito sa lungsod sa Sibunga. Pastilan. Ato na yung siren pinagi sa report ni katropang June 14. XFM Police Report. Police Report. Iyas na angol gining usa ka pulis ug usa ka construction painter human kini magkasinungag gayang gilang gisakyang motorsiklo dito sa National Highway sakop sa Barangay Bahay lungsod sa Sibunga alas 5:30 ni sa hapon gining unang sakyanan nga naglambigit kini usa ka asul nga Honda Click nga 125 nga gimaneho ni Arnel Panonsel 38 anyos usa ni ka construction painter residente na sa Barangay Magsico lungsod sa San Fernando nga mopadungon ta kadto sa Minang Bahin Sugbo gikan sa habagatan wa kini makapakita og driver's license ngadto sa kapulisan samtang gini kaduhang sa kinan usa kini kaitom nga Kawasaki Ninja 400cc nga gimaniho sa usa ka patrolman ulitaw kasamtangang na destino sa Regional Mobile Force Battalion 7 o RMFB 7 Class 2024 residente sa poblasyon Carcar City nagikan kini sa kampo RMFB 7 sa investigasyon sa kapulisan sa dihang misud sa highway ang motorsiklo sa pulis aksidente na bangga niini ang nagpaingon nga motorsiklo ni Panonsel tungod sa mong impact nga taga kining duha ka mga driver nagkaanggon og mga samad sa nagkalain-laing bahin sa ilang lawas dali usab nga miresponde ang mga personnel sa Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa Sibunga ug hatagan og inisyal nga medikal ug tamang ang mga biktima sa wa pa kini gidang adto sa Carcar District Hospital alang sa dugang pagtampal sa pagkakaron nagkasabot kini duha ka mga partido nga husayon na lamang ang mong insidente sa amicable settlement ug dili na magpasaka og formal nga reklamo. Mga katropa, yung kalimot pagtumarog sa Antone Vitamin C, ang alkaline nga vitamin C. Alang sa rikayusang Pilipino para sa Pilipinas, inyong katropa, June 14, 7 News. XFM Report.